Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga sobra kahilig ng jerjer. O sila kibaw og unsa ng jerjer. Tungas dosina na gud among anak. Unsaon grabe man kay kahat. Kung ngano na problema ko ani no, pero dinhi what's the style ha? What's the style? Mao ni ang mga panghitabo. Gipaningot in town ang bayot. Tungod sa sayong aulpot-ulpot. Ang abaga uyog-uyogon og ang samput patabyog-tabyugon. Maglagot ang mga dalaga kung musayaw na ganig cha-cha. Kay wa na gyud nilay mo pira tungod sa bayot nga kontrabida. Hala bayot sige sayaw na, ayo hagyud pagpangustora. Bisan sa singot ka, maligo ka, siging cha-cha. Bisag mabudlat ang imong mata, ang bayot na kumisikrito. Raiya kong tagaan og singko, basta ako siyang ubanan at tukonomi sa kawayanan. Ako siyang agitumanan, ug ako dayong gikuyugan. Sa pag-abot na mos unahan, ug iya dayon ko nga gipugngan. Gikuot niya ang akong kwako, ang nakuha ang akong abano. O giom-om dayon sa tunto, nagsuka-suka. Tungod sa aso gisod ipan siya, mirisi kang bayota ka. Harang bayot, mirisi ka. Mirisi ka, ay day. Marisi ka naman yung mga bata, Marisi ka nante, naunsa naman sa niya. Nasayo ang role ko sa mga anak. Tuon ganyan ako. Unsa may problema ni? Dante! Philip! Cesar! Asa naman yung mga bata? Aday! Unsa naman sa ganihangga. Role call naman kag sayo. Asa ba ning mga anak mo ha? Karayo ka sayo bang nang laag? Aw, wa na. Laag sa mga anak ni mo eh. Ha? Asa na sila? Ay, wa siguro tumanlaag siguro. O basig to. Asa to silang apuhan taon. Saan gikuha ang tatay mga bata pa dire? Ah, gikuha yung tanan, wag gibilin basta ko sakbuok. Tayo sargon, unsa may problema ni mo ha? Ay manglaba man gud unta ko. Unsa na ko pagpanglaba nga wa man maghakot daan ni mga karaho. Sos, ginoo ko maor man din yung problema. Bi. Ako yakot, pi. Pila man kasi nila imong labhan? Limara? Duhara oy. Aw, duwar man di ay. Ako liyakot na. Ay, naglabda ng uri mo. High blood kag maayo anang imong kalaki na. Na, ako liyakot. Duwar man ka nagbuok. Duha ka sako. Bungo sa ito yun sa. Kay ko ang tubig lakaw. Duha ka sako ng akong labhanan. Kay wa ko makapanglaba atong miaging Sabado kay gilantan baya ko. Ibaw baya ka ana. Wa, sus, perbidaw. Paghakot og tubig. Inahak ni mo bataan. Nalakaw, wala nang hinan. May pergama. Awara. Ha, hilog dia ay. Paghakot ta dito. Pura na duha ka baril dia ha. Sasan na yung dialigre pagkakindol. Tepanso. May nabalik ka dada. Asa mga bata, tay? Tuwa pangadto akong ipatabang sa pagpangani. Kaya ron nakakwarta to in town. Kaya nga man, ha? Ay, wag kakot na bigdaan mga bata, ay. Ako lang yung nakakot taon probida. Mayo masonang ikaw na po nang maghakot ng tubig diha, Karyo. Maluoy sa taon kasi imong anak ko. Maluoy sad ka taon panagsa. So, maluoy, magkuto ng tubig ako mga anak. Pero imo pa gani dito sa bukid, imo gipaani dito? Oh, kaya gano'n ba day, ha? Katong ilang yan, para inyo man itong konsumo din, Para mo dito. Tay. Hilong diha, Karyo, gahal-hal ka lang. Pagkanaasa ko, nausa sugato mo ko ni Mugyaw-yaw. Pagkanaasa ko, hagwa pa ko'y pamahaw. Sa'yo ko migikan dito buke. Tay, may problema, tay. Day, sudya! Pagkanaris tatay, day! Napaisudan niya, day! Tay, buka o mag-adobo, tay?
Usingan? Mukaon ba kag adobo? Kahamugiro, Benny Mukaryo. Pinakusog pa ang timog-tingog. Adobong baboy? Oo, bukaon kayo. Pero lahi mo nang imong adobo kay grabe man na maka-high blood. Mukaon sa ka ng adobo na patay, ha? Oh, ngano? Waka kita makaon ko. Nga maom na pamini mong idalit na ako kadaanhin ako. Kanang imong adobong buwan. So, pobre mo anak. Longga, bukan asa naglamit tao imong mga anak karyo, Bisag pa na nagsalang ba? Gusto mo sad kang maparehas ni mo na imong mga anak, So, pinaanak kung parehas na ako mga anak. Unsa man day ko, ha? Unsa may makuha na ako sa akong mga anak, di rin ako. Unsa man, be? Maparehas na ni mo kasi ka kayong mata. Ay, sa doon, imo bulgar noon. Tungkol sa pagsikik kao ni mo anang buwan, baka nasa tao nagbaboy, Ay, sige lang, day. Way problema na, tay, ha? Nahibaw, ba kang lisod kita? Way problema. Someday, somehow, litsono niya, kinaon mo din, eh. Hey, Loma! Maglisod ka man ka ni hapit buwan. Buwan mo na tayo pagkakindot, biya. Ay! Ang tinuod ng lisod yugo kay unom na among anak taon unsaon nga sayo mo kung ng minyo mao nga bisan pobre ko ni gamot nagyakpon ko pero dunay gi-advise akong kumpare taon nga si Guillermo. Pregle. Wah! Oh, gabi yan. Pre. Inom ay. Bisan unsaon na Bogan ka Elmia. So grabe yung inom. tapon ang kulipi aking lagot ito ni mo ra. Kita unsay. Say. Ko jag usap palak dun. Ay gino ang pre. Joke na ito. Pre. Ah, Bisan unsaon na to pagpaningkamot sa atong kalisod pre. Kundi na to bagan sa disiplina sa kaugalingon pre. Pubida. Musamot lang gihapon ang atong kalisod pre. pre. O danggar. Rang ka tabi. Ito na, dukhaw na sa ito na. Hangan. Way make. Paimik-mik ning ato, pre. Sana, Unsay buti mo ipasabot ato pre ha? pag family planning mo, pre. Ah, Tukan man ka. Oh. pre, habi mo pre. Dugay na kay ko gusto ana. Pero di lagi taon musugot ako sa asawa taon kay kana ko ng anak grasya na hinatag sa Ginoo na to. Unya nganong ato mo kuno nang ilikay ha. Nganong likayan mo tanang mga anak nga kanindot ana gagitagan ta grasya sa Ginoo. Ang uban diha muadto manggali taon anang mga lagyo kay nga birhing ng tuas, birhing manawag, kanang Santa Clara nga sayo-sayaw dito para tagaan lang tawag anak. Ha? Mao na diha, mugastog na kong kantidad. Apan ang makaanak taon nya kita nga natay anak kag yatag Ginoo, ang planning na noon ta, noon sawang ka. Ay, nindot man na, pre. Pida. Kung kaya ang atong kapasidad nga mubuhi tag mga napo kabok, pre. Pero pero opat. Di Ano di upat, maglisod na. Hay karon biya nang imo, pila ka buki mo? Siya, igno. Yatag ko ng umas akong igsono. Ay, napunin ninyo. Musamot pa mo ang nagkalisod. Tukan ko ni mo, pre. Bida. Ayaw. Tambag mo na, pre. Bitaw pre Gilino. Oh. Ako pre ba, ang libo ko sa gimaing sulbar pre Gili. Kanang imo gamay pre Gili imo. Maldi na ni mo, pre. Wow, taligamaan mo na ako, pre. Taligamaan ba, pre? Ano talaga mara na mo? Ako pa ni mo, pre, no? Magpa-bisiktomy ka. Basiktomy ba? What? Basic to me? Oh, pre. Saman. Pita no? Nanaon ako. Sa to pre? Basic to me? Basiktomy. Ah, Basiktomy basiktomy ba? Oh, pre. Para matutas kong amigo, para di na mo nablos, mare. Nabdos ha? Oh. Amo bitaw nang gitisuwayan, gipitauran ako siya ayun di pre. Iniduot masangit man basta igling ko. Kaya, pre. Pero Basiktomy, unsam pre. na siya, pre. Unsam na siya. Ay, explainan rakas doktor nga mo pira para nimo ana, pre. Oh, Dali ra mo gud na kayo. ha? Oh, Nya ditam daot ana? kaya nga no. Daot na ikaw.
Nagpabasiktomi ka? O pag-abot og 12 nagpabasik. Nagpabasik tumi naman sad ko. Parbida ni mo, no? Ako anak. Kutob na sa tutob na bita pre ko bida ako umigo pre gabi mga nang ibuhat pre. Kutob na to pre bida. Tulo? Oh, Ah. kaya ni bida. Kaya yung tulo? Basta Oo. tulo ra? Oo. Ah, Pila na sila buk pre. unom taon ako, apo. Sus! Ay! Tiyaw mo na! Undom ka buok! Pita! May posibilidad pa na, pre, nga mapunaan pa nag-upat, pre. Nga to para unom dyan, pre, katunga. Mabot yun na silang napo ka buok, o 12 ba? Ah, Ako, tukan sana eh. Ako pa nimo, pre. Magpa... pila ka po, pre? 12? O, mabot yun na, anak, pre. Liwat ako ni mo, anak. Nah, yan. Natarigamaan, lagi na. Ang akong amigo tulo na, yun. Taligam ande, ha? Ako pa nimo, pre, magpabisik. Tumina lang ka, pre. Ha? Para dili na gyud mo mabdos si Mare. Mao ba, pre? Dong, nanawag na ko sa mama. Mm. Si Tiyo Minggoy, igsuong mama namatay. Mao ba? Dong, uli sa ko ha. Akong tabangan sila si mama dito. Dadon lang nako ang duha na to ka anak, si Daniel o Fernando. Unya sila si Philip o si Cesar. Adto lang nilang tatay Ponso. Unya si Dingdong o si Dante. Ay, sila lay uban ni mo dinhi ha. Kay murag madugay para ba dugay pa ko mauli kay usa ka semana man ko dito. Sige. Ako na sa bilin eh. Usong na ba tao yan ang katunga, tao niya katunga baboy? Lubago ng utaw sa mga mananap taon nga mabilin. Ako lang natin man lisod biyaan na to. Sige, uli lang sa to kay ako na bahala din eh. Uli, sa probinsya gino ko asawa kay namatay yung tao niya kuyuan. Unya ako, sabtang nabilin ko, nakaunoon ako sa gisulti sa kugupari bahin na ng basiktomi. Pagpabisik to na lang, pre. Unya, ayan lang sultihis Mare ni mo, ani. Unya, ani sa sulti og na bisik to na ka. Ha? Mayo kay mo, larga mo ka ng imong asawa sa probinsya. Larga siya. Larga siya. Oh, Oo. unya, muli man ka siya. Oh, so mauna ni ang time nga magpabisik to na ka. Oh. Tara. Ay, kabla ka. Tara. Asa ka ba? Libre na ako, bahala. Sige, larga. Bahala na ni, larga. Pag-ingon sa kong kupare nga libre ko nung basiktomi ko no. Mitando rin ko kay kanapa libre. Miadto rin ko sa giingon niya doktor. Unya. Hello, Dok. Mayong adlaw, Dok. Oy, may adlaw sad. Ikaw man tong akong gibasiktomihan, no? Ako to, Dok. Og na ko'y kauban, Dok. Magpabasik to, misan siya, bisik to. Ay, mao ba? Ako kumpare, Dok, si Pare Carrillo. Pre, si Dr. Putol. Say nga niya pre. Dr. Putol. Excuse na ninyo ha. Ako sa nga damon ang para basiktomi. Kadiyot lang kayo. Sige, Dok. Pre, kitsa to nga atong bisiktomi na ko pre. Dr. Putol. Putol. Kuya, kato si Dr. Pisot lain mo to. Ay, pasili. Probida, kuya, uwan taani pre. Dili. Taka mo lang kayo. Pre, basing putol. Ay, di lagi. Sa mukha. Taka mo lang kayo. Ganun, gutaw mo. Putol mo lang imo. Na. Asa tong para putol dire? Putol ko pre. Ang para putol nga hilo ba? Asa ibutang. Sir, dali sud dire. Pre. Ibaga, pre. Kulbaan ko pasudlon ko nuko. Ano Unsa man? Itong kulpaan, matawag kayo nga. Wa man ay sakit eh. Doon naman ay anesthesia. Anesthesia. Sige na. Ikaw na. Nabugnaw magmayo ko pre. Probida. Wala lagi na isak. Wala lagi na. So doon na ka dito. Sa mga kayo. Mauwa mo ko pre. Ay sos, mawa nang uwa. Unsa. Ako bito, maunsa na primero. Sige lang na kayo. Nagawa mas doktor. Manghigda na tadok. Ay, muhigda na ko. Ay, dili lang ka maghubo. Di ka maghubo. Saan ba na ko pagtuli ni mo? Kung tuli naman to. Saan na ko pag-opera kung di ka maghubo? Paghubo diya sa imong ubos,
Ayo ka uwaw, uy, kay naana dumi ana. Baliwa na namo. Mao ba, Dok? O, sige na, paghupo na. Ay, lagi ka uwaw. Kay dili na mi ihas, ana. Bidlian naman gani mi ana. Ano ba, Dok? Kadiyo, Dok. Maghubo ko. Okay na, Dok. Hasta ng brief. Bidian na mo, ani, Dok, no? Sige, Oh. hasta brief. Oo, sa di ay, buwan na. Sa nang brief ni mo, naam lagi na secret packet. Kanang iya man ning design, Dok. Sige na. Para mahuman na ta, kay doon na para ba ko'y kuan puntos ron. Puntos? Oo, Dok. Bahala na okay na, Dok. Ay, sus, Maria, kum, mangyug ka, ana. Wa na may mahangol, ana, uy. Sige na, higda na. Kuan ang kamot ni mo. Sige, hapo, kum, uy. Dili na ako kawaton, uy. Sorry, Dok. Sus, Okay na ni mo, Dok? Okay na ni? Mura baya ni kinupusan nga nabahaw. Sa man ang imo, uy, nga, manggiuhawan ba ani niya? Umanggi ni mo to'y hakaw. Sunod ba? Dada sa tao na ikuan, oy, bad shop imo ha, oy, patupi, pod ni. Mura ba nag-ungo tanawon. Mao ni gabalbal sa baka dito sa Burando. Aw, isa ni ay. Uy, ayo naglihok, kay magsugod na ta. Okay, Dok. Onya, pila may sigulano, nahuman yung operasyon. Onya, igusan nga, nauli sa nga kasawa, gikan lubong sa ngayuan. Hapit usak, duwak si mana dito siya, kay bistar mo siya dito. Onya, tay, mayo kay nauli na ka. Anya, kumusta naman mo din Okay naman, day. Ay, mingaw gali ko ni mo. Mo ba, Karyo? Basig na nga bang ka? Mawa ko diri ha? Ikaw ra ba yung pagkabutakal ra ba ka? Ako gili. Sabi na kay. Mamigo sa tao mo? Sabi Mo na na- ginaingon nga, tell me who your friends are. Uy, aduwa mo lagi. Oh, silingan naman na to. Wala, no? Grabe sa kada eh. Karong gabi ha. Sultada ito ngayon. Da. Hahay, Ang saman, ha? ikaw ba butakal jud kay kakaryo eh? Adawar ka kadiyot, matakal na kay ikaw. Mao gani. Urbida, no? Oh, ikaw no. Grabe ka. BBC mo kay maliko pa ko pe. Hoy. Bantay bitag katugan ako nimo ha. Naharap na, naghanap rin mga adlibo eh. Sa diha oy. Paglungag na dito pe kay naka unsa man nagluto kag sudan? Ama na, gani, naraha. Unsa may sudan nga imong giluto di ay? Oh, siyempre, mo paborito. Idunor ng tulingan. Wow, kalami. Sige, maligo sa ko ha. Butang na tulad kong tuno, dahil lami kayo. Oh, sige. Kaligo sa... Karon ta ha, mga muyo ta ha. Kaya nga naman di karon di pwede. Lain sa tuwing kagabi eh. Ito'y kini na. pagkakindor! Nadayon ko lang mo sultada taon. Porbida, humana mo kaon. Ay, pero kuyawan ko kay masiga pidikon ko ba. Nya pila ka adlaw, pila ka buwan ng labay. Asan man taon sa niya eh. Milakaw ng san. Wag yun siya musultig asa siya. Pita gini bayhana. Mao sa niya mong awayan ron. Asa na karon siya. Uy. Huwag na may nunong tungod sa kena sa mua. Kitsa mo kisakay na. Liliyaw na ko eh. Ay. Sunyaw na. Siya mo taksi. Ito dahon be. Ano? Sakay magtaksi di mo kadigikan. Huwag ka din binuang na ko ako asawa. Bida, karon lang yun ka. Wato na ko rin buso sa bahay. Karon ka! Basta't kasama kita, walang waka. Dega, kung sino kasama mo? Ha? Uy, dong karyo. Naalagi ka. Ikaw na kayo mulakaw ka. Mato ka probinsya. Purbida, no? Dong na ako'y nindot nga ibalita ni mo, dong. Bida, nga ako pagutan nagdiin ka. Nga nung nakasulti kang awa ka, musulti na kung lakaw ka. Purdo na ka gitagor ko sunya na. Wapa ka diyan ang Di tago. ka gikan, ha? Nga nung kasulti nga lakaw ka karon, ha? Ha? Dito ka gikan si Mulaki? Nga nung ka musulti nga mulakaw ka? Si Lucky ba? Uy, pataka man nagagtabi, uy. Pwes, tubaga ako pangutan na diin ka gikan. Ha? Bida, no? Gitiming yun ni mo mulakaw ko. Oh, wako. Kung muli kong sa'yo ron, wako may bao nga milakaw. Di kami galing Dong uli ko. paminaw sa God, sultihan, tika. Sultihin ko, siguro ang kumbinser ko ni mo, ha? Nga wak ka magbinuang. Sultihin ko.
Ay, dong ani manggod ni. Paglakaw ni mo ganina, murag naglain ang akong lawas. Mauto nga, ako unang gipapahuway. Sa ipapawa ni mo, imong lawas? Ang imo ha? Forbida. Ipahuway sa ko. Mauto, paglakaw ni mo, nagsige makugsuka ganina. Ano ko malawag ako gani ha? Wa ko manawag kay, dili mo kaayo grabe. Mauto nga ni suway kong atong ospital. Ug ayaw kasuko gud oy ngano di ay ka, nindot man ni nga balita. Ha? Usa dito ka balita? Gikan man ko sa ospital nya naibaw ka to. Akong gisulti nilang akong gibati nga nalipong ko, nagsuka ko. Unya gisuwayan og pregnancy test sa doktor. Ug dito nakita nga positive ko dong. Mabdus ko dong karyo. Mabdus ko. Ang atong anak nga unom kabuog na punan na, 7 na sila. Bangko na. Oo, gusto buran, Profida. Kung sabi ka laki ha, ngano na mabdosa ka? Ang ako ko mo gi-charger. Hanggaw staus na ang nimo eh. Natural mo mabdos ko kay imo ko gi-charger. So natural mo mabdos ko. Nayabag na. May unta tugwa ko nimo jirjira kay mahibong ka. Paano man di ka mga mahal ini bataa ha? Pagsulti. Di ka ba mga mahal ini bataa? Pagsulti ko no. Mao to, na problema kay ko. Libo ko hangtod karon ay glingkon ko dis bitana sa amo, ginukto ko. Untak mo basik tumbi man ko. Nga mabdos magyapon siya. Gusto tan ako siyang dalison lagi taon ani bam ati pres. Pero ang ako ba, mag-away lang hinoon mi. Wala ba siya bawo taon ng pabisik tumbi ko. Ang ako nga wa matarong ka ni pabisik tumbi taos doktora. Mao nga makababdos gyapon ko. Taglibugas utok na ko eh. Unsa man? Kung ka mo ipasultiho na niya, Pres, kasuway ba ito basik tumi mong bana? Palihog, tabanggi taon ko, bi. Unsa man kung mo ipasultihon, karyo. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Karyo, Ate Pres. Kasi nga? Karyo. Karyo. Oh, kini si Karyo, Ate Minudong Pres. kong tatay Karyo, ani, akong apuhan. Oh, daghan siya anak, Ate Pres. Oo. Kaya lagi ko nung asawa hat. Hat. Oh, kanabang Wa kayo? Oh, hat kay hotdog ba? Anya? Unya, ayang kumpare, daghan siya kay anak katong gilir mo. Gitudluan siya nga sayo ra kay na pre, nga di ka makaanak nga pabasiktomi ka. Karon na pabasiktomi siya. Ang iya asawa, ay sa gitiming nga wa di ang asawa kay matay mang maguwang uyuan siya asawa ni ulis probinsya. Di mo masugot yung asawa ati pres nga pabasiktomi siya. Kay ang bata ko no grasya nga natag Ginoo. Oh. Karon ni uli siya ang niyang asawa ayon ang pagbasiktomi niya. So nahitabo sila. Paghitabo nila ati pres, nababdos mo na yung asawa. Sao na na? Mo ba? Nya, ibutan ta, anak yung kayo na independent nag-play sila, anang buwan na, pagka sun buwan ni Okay mo may sulti siya kasawa, suka-suka ko no siya, inaana. Na, pwede, bangutana niya, Nga naman. naging ko siya sa bintana, kalayat to ko siya. Ano man? Tungod lang anak mo, layat. May buh, siya kinsa, ganong napabasik to mi ko siya niya, nang Mo mabdos siya na, kasawa. dili iya ibalik na ito sa doktor. Kanang iyang basiktomi, katingalig dili maayo ang Opera, upira Ipatanaw. basiktomi, di ba? Higtan ang imong putlo na, ati pres. Putlon ba? Putlo niya, higtan. Mo ba? Oh, kanang imong sudlanan sa imong sperm cell. Oh, marag ubari mo na siya porma. Oo, dayon. Putlo na siya. No. Higtan, amo silingan na, wa nagyud ka na. Ulagi kay mao gyud ako nadunggan basta basiktomi na dili na gyud makaanak pero kining iya ko na mabdus siya dun palalitan wa makasa ang iyang asawa dun ay diferensya atong iyang pagbasiktomi Basiktomi. tingalig dili maayo pagka higot tingalig lastiko lang ang gihigot. Tana tang doktor ba siya, o na nahilis laksik. Kaya may posibilidad nga maputol. Ha? Kasi kung maputol. Maputol ang higot. Di ba, ugikot. Tingali ba putlo Hilo. na ati pres? Putlo mo na paredo, putlo na niyo. Ang itlog gada na, putlo na siya. Dayon. Higton to dito, higton. Ulagi tingali No, sa ato pa kun higton kun panalitan mapo Putol na siya madugay. dili kun Mauna panalitan ako niluan ha, ambot lang ka. Ikaw ba? Mga kakay. Akin ni nagka-eskwela man yung kag ubitay ni man ni unsa di siya. Obidjin mo ka. Ani, ako mapaan. Ana na, doktora Bromeo, ana. O, yun sa, o, di ba? Ako anagam. Ha? Oo na.
putlo na yun ang hektar. Buyan na mo. Oh. Ay, Pero, tigali ang gigot, hilo lang. Ang inyong gisulti, puro ka na punto medikal, ha? Gulyat. Lagi, oh. Ate Pres, punto medikal. Ari una ko sa punto espiritual. Oh, okay. Ari dire sa 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 5. Taas-taas ako mapaambit, ha? Apan, agwantahan lang ninyo. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usag, gawas kon nagkasabot kamo sa pagbuhat ni ini sulod sa mubong panahon. Aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pagampo. Apan pagkatapos ni ini, makabuhat kamo sa naandan ingon nga magtiayon. Aron nga dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Kani una na ko ning gibasa. Niya pa ilaan akong basahunong kay una lugar ngadto sa bana doon ako ikasulti niya nga doon na ra ba siya sayop usa. Kay iya kining ipabasiktomy nga supak unta ka na kung ari ka magsubay sa pro-life nga mga katawhan. Una to na kong gibasa, ikaduhang basa na ko para ni magtiayon, para ni mo dong nga sinder, nagpabasiktomy ikaw, apan wa man nimo sultingin mong asawa, doon nagyapon kay sayop usa, ha? Ari ka sa Levitico 19, versikulo 17, kung may kasilo ka mo sa inyong isikatao, prangkahi si aron dili ka mo makasa, imulat na siyang gisultihan imong asawa, no? Ang katapusan, akong basahon alang kaninyo. Juan 8, Kapitulo 31 ngadto 32, busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang ako pagtulunan, tinuod gayod nga kamo ako mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. That will set you free. Dunay mga sayop siya kay wala man siya mosulti siyang asawa nga mao kana. Ang imo sang asawa wa mosulti og diin siya tinuod di bakasyon ba o unsa. Tepak, ha? Palitan lan, Gulyat, giputol. Giputol, o putlon mo ni siya. Vasectomy completed. Mao ni siya, putlon ang duha. Ganiya bitaw mo. O niya, ang imong testis, kaning itlog, di na ni siya makaproduce og ato ang kuan. Ganiya Gulyat mo sagbat unta ko ninyo kay kanang basiktomy ang Bisaya na mura magikapon. Kapon. Kapon lagi. Lagi mo sagbat unta ko ninyo kay moingon ka gikapon, dili na gyud siya makapamabdos. Di ba? Atong para pagkatawa, tingalig doon na nitago sa tintindo nga. Undi ero bata ha? Undi ero kita? Kadung ako Tingalig doon na nakabilin ba? ang maayo Tawa ana. pa, bibasiktomy. Di ang Mawit maayo ka, ana. siguro. Di ang maayo ana Gulyat no, kung basiktomy naman siya. Kung may kon basiktomy ganiya mo sagbat unta ko nga gikapon. Na kung ari ka diri sa Wisdom of Solomon chapter 2 ingon jud dito nga kung ang lalaki dili makaanak tungod kay kinapon. Sa ato pa dili na sinta makaanak kung gikapon tinuod siya apan. Kung ninabdos siya, Ninabdos. kung nimabdos si Ate Pres, usa tong ingon nimo ang laib buhaton magpa-DNA na lang aron pagpahibog siya bagi mo Oo, amahan. pero dako magasto gud. Pero, daling, para, pagsiguro, yaba. Taas man atong pag-ambet aron pag final abi nimo unsa toy buhaton Gulyat para tagak na para dili na ang iyang buhaton Gulyat para dili na mudaghan ang anak mo to nagpabasiktomy siya. Vasectomy lagi taon siya. Nya unsao man. Mao na yan ang problema. Mao na pabdo siya asawa. Kaya na mabdos. Nya di bakasyon ra ba dos semana to probinsya. Mao bito to kung gipambasa. semana? Mao to kung gipambasa. Ay, makaduda. Nya atra ba kuno iya asawa? Mao lagi. Mao na. Sultiin na imo asawa dai nga nuabdos man vasectomy ko paglarga nimo. Mga bitaw, ako ang ginatong basa ko sa Leviticus nga prangkahan niya. Aron ng asawa mo, prangkasan sa iya ha, ug tinuubang siya mo'y amahan. Tinuod na. Duda na dong, karyo. Duda na dong. Amot lang. Kuan na, sultihan lang niya yung Una asawa na nagpabasektomy ko. Unya, imposible sang masipyat ang doktora kay ang amigo nga nagdaniya wala mo yung kana. Una pa pasyente ang kumpare, wa man masayop. Pero moingon ang asawa nga wa ko magbinuang dong. Do na lagi tayo nagtago na bilin dito. Nabilin. Dili Sawa kay patupot lang ay nabilin dito. Nabilin. Basin dong, mauna dong. dili kay sa tuno sa asawa Goliath. Ang tuno sa asawa tingo, basig ng laki. O say laki.
Unsay laki? Murag defensive siya, no? Oh. Apan, mutana ko, ngano ka ito nagpabasig to may ambana, kaya di na siya gusto manganak? Oo. Sayon na bala! Masa ba? Ato higda sa bayot. Ano ba nalating to naman nun? Kura ko ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo.